Asa naman itong ipatawag, oy. Ganihar mo pinaabot at mong gapon maabot. 2,000 years later. Birds, ganang ipatawag mo Birds. Nga, busy kami sa mong trabaho. Ano, boys, di patawag tamo karong adlaw kay natay nagtapok ng lit nga plano. Kini siya, kinang natay bird hunting karong adlaw niya sa kadugay nga panuigon, kada tuig ni siya. Kana siyang langgama. Oo. Birds, bird hunting. Natay premyo na birds. Oo, boys, dako kaning ganti, boys. Nga kung makuha na to ng langgama, nagbalor na siya 3 billion. Oo. Sa ako po ng lulo sa una. Sa akong lulog, sa ako paging lulog, kasi ako paging pinakalulog. Dali ra mga dapon birds. Na, grabe ra bagay nilang gama. Pinakaidlas sigay mo. Kita manang nay kanang kagubatan ra nga ting. Ana kanang daghanang kakaluyan. Birds. Hindi ka kaya na ako na birds. Busy ka kaya na. Kini nay pag amping mo siyang linaktan na kini lang gama gamay kasikas. Dali kini maka kuan. Dali ka siya. Kapantay. Ano nga? Dapat amping ta. hilong lagi ta, hilong. Oo, sige sige. Lakaw. Oo. Hindi lang. Ayun na lang. Hinay lang. Hinay mo, kailangan langgam dra nga tukmol, takot na kayo. Okay. Ay! Magkagamay kasikas, panay na. Kapantay rin na. Kana, dakpong ko na. Busy ka kaya na. Ay mo pagdali. Mao gyapon. At dain, masakitan gyapon. Ay, nanasang manakop na ko ay. Mulupad na lang sa ko. Nawa! Kalupad ang langgam noon. Langgam. Sa to Birds, langgam. Waknit. Saan na to? Kuha itong nakalupad naman to. Laba makislagot. Sige lang. Ahak ba ninyo? Oy, Sige lang. Hinay lang. kanindot na to nga plano niya. Nainato lang. Ato to pagitawag balik. Bakit ano to? Isugat mo ng gama no. Okay, marutong sa to. Waknit Birds. Ikaw man? Kwak. Di ka to mga birds. Tonto. Ito mga ato. Tukmol. Tukmol. Ito'y pinaka... Ako nga langgam din nga. Atong utang paon niya. Nainato lang. Ito pagitaw na. Pagitaw na to. Ano na to? Pagitaw na to. Wagid mo. Bisag unsaon pa. Punay kapait niyo mga birds. Kaya huwag na mo yung love life, di mo ka makuntinto. Munang biyaan mo. Sige mo, padayon ta. Pero pag amping lang mas yung mga lihok ha. Sige, amping. Amping.
Sure ball na gini. Ako lang daw na, busy ka na kaya na. Sure ka? Ako lang makadakop dapat ani. Kita. Ano manok magmangga? Takpan tato na ako. Ano magunay raman ta? Nasyara na atong gilugan. Ah, share ko yan mo. Ano mag-away man mo diha? Nailangga mo ganiharan nagalupad. Pagbuwag namin natin. Pagbuwag. Buwag? Lugar mo yung nagbuwag. Naunsan? Nasaan ni sila? Huwag gusto lagi pa yung bukod. Bisag ipasakita na sila. Di bisa mohonong da. Lupad na nga sa siguro pa eh. Oh, lupad ka po na maglupad. Pagka mga siguro pa eh. Kapag nang siglupad eh. Man pa ato lang kukuron. Basin ato pa din madakpan. Puno na lang nato eh. Hindi gamit yung kusila. Mabuti na ko ninyo. Nawa, mabuti na akong ingon ninyo. Ang dako kini nagama. Iwala na siya sa iya. Ato na ito ninyo ni sa... Nakpa na jud ko. Dali kuya. Dali sunod. Kita lagi. Ayan na. Siyempre, tugtog ka kuya? Okay, action. Gigi kuya. Ayun, padayon kuya. Padayon ka pa ko. Sunod. Kuya. Kita. Kita lupad-lupad saja. Ano ba siya? Pagtako sa lupad-lupad. Lupa niya. Balik din naman. Balik ka. Tanong. Sige, okay na kuya. Action, kumbayot. Ayo. 1, 2, 3, action. Tura. Dakpan na jud ko. Ano bayad? Sige, kumbayot. Di mo no.
managitaw mi dire nakawa na sa mi dire napita no lugar no. Mao na mong tour guide na. Tour guide. Okay na Birds do. Ha? Gayo? Okay na maka. Basig na kay shout out ya Birds. Dili usan ni lugar na dire Birds. Ha? Lagi meron ano, Birds? Nali ha? Oh, naman sa airport tapit ko. Nasa airport. Oh, dara. Yan naman tagakwan. Napunta na sa airport. Pero kilid. Uy. Kana di ko ano lang. Kapang ko. Shout out mo. Shout out. Oy. Cut sa kanya. Ano ka din? Pwede mo nang ano mana mong content so mag-shout out me. So shout out kay kuan kang Kabutod Vlogs. Kabutod Vlog shout out ni mo. Shout out kay magsige ka kuan gyud yaw sa kuan. Kung magkita na og si kuan ay sa Caballero. Shout out ay Sayang vlog ni Isaac. og sayang vlog ni Aisha Caballero. Oh. Mo paano nimong vlog nimo mo? Dagan na ng subscriber oh. Sige shout out. O ang mga kauban da, shout out. Shout out mo. Shout out din sa akong papa nga na sa Negros karon si Ferdinand Pukong. Ug sa akong magawa nga na karon sa Mindanao nga si Jefferson. Shout out. Shoutout sa akong mga silingan, si Onyok, si Clint, mga... basta mga silingan ako sa Bliss. Kanya akong maguwang Herbert sila. Salamat. Shoutout. Ano? Okay, content. Magpasalamat ko sa akong pang-invite nga ni-accept in town. Just follow lang sa among YouTube channel. Sana all. Shout out Brian. Clinton. Shout out mga amigas, amigos. Oh. Subscribe. Brian Ski Lover. Mga Brian Ski Lover niya. Amigos, Kasi mo kailan. Ano? Shout out sa Vans Group. Anong Vans? Shout out sa Vans Group. Buy one, take one. Buy one, take one. Visit lang mo sa store. Shoutout. Apple. I-shout out sa idin ba? Ako shout out. So, nari may shout out sa Idin. ay ako special daw ni sa mga ambot kasi nang special lang. Shout out Aidin Ocarisa. Og sa di maawahin ako kanin. Mga asawa na mga ano gwapa na mga asawa no. Sa butchokoy ko no. Shout out nimo. Dude, shout out dude. Nisugot Mga nga. silingan ako. Kuang ni content ko na anak ko ni ari na sa ko. Shout out nimo ha. Usa kong anak. Altia. Uy. Shout out Altia ako anak. Ug sa akong pamilya sa kwan, San Remio. Ug sa akong lola nga kwan. Na hospital la, maayo diyan la. Oh, maayo ra kala sa imong kwan na magagawa sa kadala. Og mga kadimo, so magpasalamat mi sa nag-subscribe na mo no sa inyong support sa mga kwan nag-like ug share. Salamat mga kadimo. Og ginaot nga suportahan gyapon mi ninyo. Og ginaot nga magpadayon gyapon pagpalipay sa inyo bisag ginagmay ra mo mga content at least malipay mo og maghatag mi og good vibes niyo taga adlaw. So what's up mga sululot mga kadimo? Ang gwapo-gwapo mo ngayon ha. Samad to. Oh, so mga kadimo, sa among mga gipambuhat no? Samad to. Mga kadimo. Pero inani mi kakuan. Yan ata mo kalabo. Bisa samad mi basta maka. Samad na mi para malingaw lang mo. Sunan balibo na. Oh, shout out sa. Kuya, imong sige na kaya sige. Ay kabalo na sila, lab-lab na ako na. Sana all lab. Oh, sila happy na mga kuan ninyong bibi ni kuya. Kuan. Kapit mi sa kuan invite mi sa kuan. Balag mi diha. So wala. Ako sa mga silingan sa Carmen be. Salamat. Mga Batang Blaze, salamat. Ako mga Igsoon, mga Stila family, mga Portiles family, salamat. Og sa tanang demo, paliw lang tagpan. Nang support sa mga kuan, demo biners o subscribe lang sad ko kuan. O ginaot nga suportahan gyapon ninyo. Diri na kutob kay kuan manang video so sa tanang mga demo Oo, sumudan po. keep safe. Amping mo firme. Naman. God bless all. Bye bye. Labi to.